Obligado ba ang mga negosyante nga mohatag gayud og minimum nga sweldo ngadto sa ilahang mga trabahante? Ang general rule, ang unang tanaw sa balaod, kinahanglan ang mga negosyante labing menos minimum nga sweldo ang ilang ihatag ngadto sa ilahang mga empleyado. Kabahin nga mahatagan og minimum nga sweldo ato ang mga gwardiya, ato ang mga utility personnel, mga maintenance personnel ug uban pa. Dunay mga exceptions. Kadtong mga gitawag og retail and service establishments nga ang mga trabahante wa nilapas og napo barberuhan pananglitan ang iyahang trabahante. Siyam ra kabuok, wa nilapas og 10. Pwede siyang makakuha og gitawag og exemption sa paghatag og minimum nga sweldo. Kini mga gitawag og barangay micro business enterprises. Kini mga gitawag og pakyaw o kini mga gitawag og boundary sama sa taxi driver. Dili obligado ang employer nga mohatag og minimum.